It is a fact nga ang mga puya aduna gayoy espesyal nga atensyon o intimate affiliation sa tingog sa ilang inahan. Masinati tingali nato kini kung kita kinamagulangan o aduna tay mga manghod. Usahay kita nga mga magulang magsilos ta sa atong manghod tungod kay tuwa na ang atensyon sa atong inahan, sa atong papa dito nila. Sa laing pagkasulti ang puya, dali ra kaayo nga mo response kung makadungog kini sa tingog sa iyang inahan. Tungod kay kanunay man sila nga nakadungog sa tingog sa ilang inahan, sa dihang anaa pa sila sa sabakan. Mao nga usahay dili nato masabtan ang atong inahan kung unsa ka hugot ang ilang gugma sa ilang mga anak. Nakasulti ako nini tungod sa usa nako kakasinatian sa akong igsuon sa dihang na preso. Ang akong igsuon kay nadakpan. Nadakpan kay atong panahon na marijuana pa man to. No? Itawag og black sheep ko no itong usa nako kaigsuon. Akong inahan sige gyud hatod og pagkaon sa pisuhan. Then kani maapil po ko pag hatod, no? Suguon pag hatod. Then ang uban ako mga igsuon, pasag din na siya, pasag din na. Iyahan ang kwan nga nung nagbuhat siya na. Pero ang inahan, kanunay gyapon nga maghatod. No? Bungol lang akong inahan sa mga istorya. Padayon gyapon siya sa paghatag. Kung makita nato ang atong inahan, ngayon ani gayod ang pagbati ngadto sa ilang mga anak. Tingali makaingunta ang amahan lahi. Tungod kay for 6 months, kauban man gyud sila. Ang ilang pagpitik sa ilang kasing-kasing usara. Mausab ang bation sa usa ka inahan kung aduna sila espesyal nga atensyon kung muhilak na ang ilang anak. Diya sa duyan, mudagan ang inahan aron sa paggunit, pagsapnay. Kini nga level of attention and intimacy mo'y gisgutan sa atong ebanghelyo karon. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Sama nga ang puya adunay espesyal nga atensyon ngadto sa iyang inahan nga kanunay niyang nadunggan tungod sa ilang intimate relationship. Mausap kini ang pulong sa Dios kanunay usab nga nagbagting ug nagtawag kanato sa mga panahon nga mag-ekstorya siya kanato ug naminaw kita niya. Usa sa pinakanindot nga experience nako dinhi sa seminary nga dili nako masinati sa gawas kini bitawng kahilom. Hilom. Makarelax ta dinhi. Dito sa parokya sulod sa tingali 24 ka tuig 23 ka tuig, gubot, banha sa kabisi sa imong schedule, sa pressure sa mga tao, apan dinhi mabati nimo ang kaanindot sa kahilom. There was one time kay pagsulod na ko sa seminary sa na first year ko, wala ko kasi nati og directed retreat. Kay wala man ko ka-retreat sukad, no? Engineering man ko. Mo to nga pag sulod na ko na gidawat ko Wednesday,
nagsugod og retreat dayon pagka Monday. Wa ko kasabot kay mga on media sa lamisa, hilom kaayo, no? Walay istoryahanay. Munang nakaingon ko makabungol ang kahilom. Umadto ko sa luyo, magsagit-sagit ko dito, kanta-kanta kayo sa manilugara. Kasi mag-hike paingon sa airport, kay wala pa may aeroplano dito. Nana, ang runway, magkanta-kanta dito sa runway, makasulod pa man sa runway sa una. Lahi ang kahilom, din sa sulod sa seminary, o para nako it's a privilege, it's a gift nga makikistorya ta sa Ginoo ni ining kahilom. Ilabi na ninyong karon mga millennials. Daghan na kaayo ang mga distractions nga naabot sa inyong kinabuhi. Ug dako kaayo ni nga challenge ang kahilom. Diha sa kahilom, ang Ginoo makikistorya kanato. O diha sa kahilom, mutubag kita sa panawagan sa Diyos. Diha sa kahilom, ang Diyos lamang ang atong paminawon. Wala na'y lain. Wala na'y lain. Mingon tong usan ako ka altar boy sa una, Father, musunod ko nimo, magpari po ko. Ayog sunod na ko. Sunod sa akong gisundan, kanang gilansang sa krus. Kay basig, mutipas ko, mutipas po ka. Mas may man siya kay wag yun mutipas. Kana mo'y sunda, ayaw ko.